So sa kaap. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka babay nga taga Mandawi City, Cebu. Nga tumatatampo nagdasingan nga Janice. Recorded by Radio Mo TV. Day, Janice, dali na uy, mga una ta. Kadiyot sa daya. Ako sa nitiwasan akong gibuhat. Unya na lang ko na inigbalik na to, good. Sige na kay gutom na kaayo, uy. Ay, mahadlok din na siya mapas mo, eh. Wa ko mahadlok mapas mo, no? Mahadlok kong mudaot. Dali na, uy. Mayo gani kay patuo ka na kong mga una ta. Kay kun wa pa, wa gyud tay kalingkuran. Daghang kig tawo, oh. Ngano day nga, daghan making tao ron day. Ay, nidugang manggod og mga trabahante ni nga tong gitabahuan. Mao nang nagdasok ang mga tawo ron. Maudi ay. Excuse me mga gwapa. Pwede yung i-share sa inyong table? Day, gwapo tay Janice. Ikaw, cute payo ko, no? Dali, gwapo. Tupad na ako. Day, Janice! Naunsa ka, uy. Nahinomdom ka itong lalaki nga, kadungan na itong kaon? Oo, nga naman ay, day. Gikan dito sa laing branch. Unya, day. Gibalhin siya din day. Mao ba? Oh, Junjun day iyang pangan. Og, day, nang regards ba sa nimo? Unsa? Asa pa man ni si Tay Gina, uy. Pumagid mo kawas. Ay, Janice. Mapauli na ka? Um, Nahinumdum ba ka na ko? oh, Ikaw mo to kadungan na mo kaon sa kong amiga. Ay, salamat kay... Wala ka malimot ako. Ako dahil si Junjun. Nakailan na magod ko nimo. Gisultihan ko ni Day Gina. Pao ba? Mayo noon. Pwede kang mangayaw sa mong Facebook? Ha? Nga naman? Aron ba kung may tuyo ko ni mo? Ma-message na hindi ka. Nanawag man lagi ka na ako. May tuyo ka? Waman. Gusto lang kong makadungog si mong tingog. Junjun. Bitaway, kuhan ka na. Mangutana ko ba, Janice? May iyab na ka? Ha? Wa pa, uy. Wa pa day. Sa ato pa. Pwede di kong manguyab mo. Ha? I love you, Janice. Junjun. Bahala lang mo ingat ka na ako nga. Wa ko'y batasan kay nanguyab ko ni mo din sa cellphone. Ang importante nga may baw ka nga love ka. May chance ka ko ni mo, Janice. Jun, magstorya lang unya tag-usab ha. Hagidok ka naman ko, uy. Babay na. Sure, uy. Nanguyab si Junjun nimo? Oli kitay. Nanguyab siya na ako sa cellphone. Unya, imong gisugot. Wa pa di, uy. Nakalitan ko. Maayo ka nga ako siyang sugton. Oh, kung nakagusto ka niya, sugta. Tinuod ka? Imo na kong gisugot, Janice. Oh, Jun. Uyab na ta. Salamat kayo, Janice. Ngawa ko na mong patusag do kay. I love you. I love you too. Recorded by Radio Mo TV. Jun, ang sabi mo gibuhat na ako, uy. Sag pinangod ko kay. Ayaw naman bitata. Pero tempa, basig mamabdos ko. Talaga. Kay di
Nis. John. Hala. Uwa naman ko rigla. Apa, sinong papdos ko? Dili ni mahimo. Magbalik og pregnancy test. Ginoo ko. Positive. Kinahanglan nga mahibaw si John nga mapdos ko. Mayo no nga maptas ka. Nalipay ka nga mabdos ko? Oo, siyempre. Kay may umaabot na tang anak. Anya, unsa may plano nimo? Magtipon na ta. Ha? Magtipon na ta, Nis. Unya na ta magpakasal kung makatigom na ta, ha? Nga naman. Di ka masagot nga. Magtipon ta. Unsa pa may ako mahimo? Nga mabdos naman ko, ha? Sige, magtipon na lang ta. Muundang ko sa akong trabaho? Muna, Nis. Kinahanglan ikaw mo undang sa iyong trabaho kay dako na ba ang tingin mo? Dinhin na lang ka sa itong gipuyan. At iman na lang imong gimabdos. Aray! Kasakit sa kuntian! John! John! Dong, sakit kaya kuntian! Ha? Uy, kasi panganak na ka. Dali, day. Dadon ka na ko sa ospital. Welcome, papasa. Uy. Dong! Uy, saman ka? Basi maliit kasi mong trabaho, ha? Ay, sige na malagog kaghagwa di sa tong anak. Pag-uras na yun. Di ba ako maliit? Nalipay lang ko nga may anak na ta, day. Ako sabdong, ipay kay ko. Kay matawag kita nga pamilya. Ay, pero mauligi. Dako na si Dodong pero wa pa kita makasal. Day, sige lang. Kay muabot ra lagi ang panahon nga makasal ta. Ha? I-assign ka sila ang dapit? O, day. Mo na'y gusto sa mong labaw. O niya, kada daw ka mo paulit din sa ato. Na, di mahimo na yun eh. Layo-layo ba yun ang balhinan ako? Muli tingali ko din sa ato kaduha sa usa ka buwan. O niya, asa man ka puyo? Mangita lang ko akong kapuyan dito. Kumusta mo ka na, day? Okay raman dong. Si Dodong, ha? Ayaw ba sagdi? Dili gina mahitabo. Kay pinangga kayo na ako ning junior nimo. Day, sige ha, kay manawag lang niya ko nimo kung di na ko busy. Pila naman ka buwan ang nakalapay. So ka ginabalhin si Junjun sa trabahoan. Pero wag siya mauli. Nga naman ka. Day, sorry gid kayo, ha? Di ba ko mahimong mapauli niya? Ha? Nga naman dong. Teka, trabaho dili tayo eh. Pero may kong mag-part-time. Mao ba? Sige lang, day, kay mupauli raw niya ko diya sa ato kung di na ko busy. Wala naman mo padagwartas Junjun na ako. Og dili na siya makontak. Unsa mo kinahita po ning tawhana? Mangita ko gabi ni Dodong. Og akong tuon si Junjun sa trabahoan. Kay duty ron si Junjun, ma'am. Kay day off niya ron. Mao ba, guard? Kinsa man di ka palihog, ma'am? Iya ko nga asawa, guard. Ha? Asawa? Oo. Asawa? Lo,
Lahi man tugnaw ng asawa ni Junjun, ma'am. Ha? May asawa si Junjun? Mm. Guard, may mabagkatagi kong address ko na hain magpuyo si Junjun. Gusto ko makikita niya. Mo na ning address nga gihatag sa guard na ako. Tang. Salamat din na si Junjun. Sabay na. Oh, Junjun, Janice, ikaw. Nganong niam ka? O ganong nakatultulong ka din sa ugipuyan? nangita ko paagi nga matultulan ka. Kay hapit naman na tuig, wag ka mo pauli sa ato. O wala sab ka magpadagor ta. Janice, kuan magod ka ng... Um, Oh, Han? oh, Isa lang kay kasulti ni mo, Han? Si Buti pa sabot ini. Tinuod ba nga ko nahibawaan nga may kaipon ka? Mika, excuse ha. Dili ko kaipon ni Junjun. Asawa ko niya. Kay kasal na ni. Unsa? Han, si Janice. Ay, maudya niya ang imong giingon ako, Han, nga imong kaipon? Oo. Kaipon ko ni Junjun pero may anak mi. Jun, nga rin mo panikibuhat na ako. Nga naman. Nga nung kita magkaglain. Janice. Janice, pasaylo ako. Akong ex si Rose. O nakita mi pagbalik. Gamong nasuta nga love pa na mo ang susa. Maong nagpakasal mi sa hinom. Kinuha ko. Kasakit na gibuhat di mo na ako. Sakit kayo di. Wa ako magdahong nga makabuhat nga sa pagpasakit si Junjun na ako. O wasap ko'y mahimo. Kay kasal naman siya siyang ex. Kanimo Junjun, kanamati ka man ako karon. Manghinaot ko nga malipayon kasi manghinapuhit. Tinhin na lang kutob o dikang salamat sa pagtagating akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kito mga higalan kaagi ni Janice nga taga Mandawi City, Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo awit nga nagulahan paubaya. Ano ba da sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga San Roque, Talisay City, Cebu. Ang atong matatampo nagdasingan nga Brent. Onya bay, una na namin ni Criza, ha? Sige, bay. Ikaw, magpabili na ka din eh. O, bay. Kunya na akong pauli. O, masa ko'y dalian ko uli, god. Pagminyo na lagi. Para ganahan na kang muuli. Gara, kauna sa kada. Lagi. Tanawa. Si Bayroni kay gikasal na karon. Ikaw na lang nahibilin sa tong grupo nga wapagin maminyo. Maugid, Brent. Suwayin ang mga dating apps, oh. Daghan gid og nagkadayon tungod ana. Hindi ko eh. Kanang babae, waabot ra gina sa hustong panahon. Basta kay sandanti ka sa maong app, ha. Di man ko makatuog. Laay man. Ano siya kaya kong bato, no? Suwayan ka na ako kining dating app nga giingon ni Krisa. Naimi-chat na ko. Siya'y pangalan eh? Kiera? Wow. Guwapa siya.
tubayan ako, be. Guwapa gito, bay. O, nalingaw na sa gikubay sa pagpakichat niya. Pero, bay, diba? Familiar mo yung naong? Mo ba? Oo. Pangayo ko ng Facebook, bay. Tanaw na itong muhatag ba? Wala naman siya mo reply na ako so kanyang ngayo ko sa iyang Facebook. Basig dili gini siya. Maoy na sa picture. Nama di siya message. Hello, Brent. Sorry, late. Nako nakareply. Here is my Facebook account. Siya kita ini. Kagwapa na ya. Siya kita rin naa sa picture. Mayo sige na mag-chat-chat, bay. O bay? Unya? Asa mo ka na pa dong, ha? Basi nung bihara mo kakuto ba? Depende gini bay. Kung magkasinabot. Kana! Para magkauyab na ka? To day, bay. Ay kalimot ka mag-club na karong Sabado, ha? Kay mauli akong igagaw. Oh, sige bay. Ha? Recorded by Radio Mo TV. Wa siya makailan ako. Pila kadlaw lang wa mo chat si Kira nako. Sa magigay problema niya? May chat na siya balik. Sorry. Nabisi lang ko. Kumusta naman ka? Salamat kay may balik na siyang chat. Grabe ka kaapektado, no? O bay? Ambot? Huwag ko mahimutang at higayon nga. Huwag siya mo chat na ako. Karon, okay na mo. Oo. Nabalik na nga mong communication. Magtawag na o mag-chat na mi. Unya, sa pa may gipaabot mo. Pag-uyabi na. Ha? Manguyab ka na ako? O Kira, Sure ka? Bisag, wa pa ka makaila-kayo na ako? nga naman mag-ila-ila ta nga uyab na ta. Pwede naman hinuon. Kay ganahan masat ko nimo. So, sige. May problema. So, kita na? Yes, Brent. Uyab na ta. Imbitar na yun kung mulaag ta. Sige, ako inon. Akwan, nang-invite mo na og dinner si Janice. O ba na siya? Pangutanong saan ako kung makalugar ba siya? Naunsa naman sa nasikira? Di naman saan makontak. Dili mo reply o dili mo tuwag kung tawagan. Saan masay problema niya? Di na ni maayo na. Pangitawan ako yung address. Huwag ako siyang atuon sa iyong bahay. Siya to? Naa si Kira? Nga naman, sumetoy mo sa usawa. Unsa? Asawa? Si asawa? Oh, Kira. Kira. Unsa man eh? Minyo de ka? Gibuang rin ko nimo? Ha? Wa man gani ko makaila nimo. Unsa?
Bye. Hubog na kay kabay. Sakto na. Sakit kay bay. Nainlove na ko niya. Gaw. Una na lang gaw. Banan siya na ko sa Brent. Riza, love. Pagdungal mo glakaw ni Gaw Janice. Dili ko malakaw. Ako ning sakanan. Ano siya? Masa gaw? Brent, sorry. Pero, ang kira nga imong kachat. Ako ra. Ano siya? Nanggamit ko og naong information ni Kira. Pero dili siyang tinuod ni mga kachat. Ako ra. Sige. Mauding mo siya makailan ako. Oo. Sorry. Gano'n man. Gano'ng gibuhat maninimula ko. Tungod kay wa ko'y kaiso nga motong ani mos tinuod. Tungod kay ang tinuod. Dugay na ko in love nimo. Janice. Og pasaylo ako. Pasaylo ako, Brent. Dili na mausab. Dili na tika sa mukon pa. Kung ikaw nga ako kachat sa ato pa, ikaw din ako nainlaban. Brent, ang tanan akong ipakita nimo tinuod to. Kung mauna, dili si Kira ang akong gimahal. Ikaw din, Janice. Brent, Suwayan na to. May sugod ta nga way mga gipagtago. Way bakak. yes, Brent. Sugod karon, wala ko itago pa nimo. I love you, Janice. I love you too, Brent. Bisan og matoy gibuhat ni Janice nako, pero mapasalamaton lang gihapon ko. Kay tungod adto, nakita na nako ang babae nga akong ikauban sa tibuok na akong kinabuhi. Karon, kasado na mi o mabdos na siya sa una namong anak. Dinhi na lang ko tubog daghang salamat sa pagtagad ning akong suwatampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga higalang kaagi ni Brent nga taga Centro Kitalisay City, Cebu. Uban sa awit ngayang gipangayo, awit nga nag-ulahan, Everyday I Love You. Ang mong kaagi gibahatan no doha sa radyo ni Carol Marie Hikain, ugabos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamuusap mga higalag, mga sukin di paminaw, kinasingkasing kong kitapit sa papada. Sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sagawin. Yadres lang ni ining tulumanon, handumanan sa sagawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña, Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpanin. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Alaska, Mambaling, Cebu City. Ang atong matatampo nagdasingan nga Jipoy. Unsa? Natagtag ka si mo trabaho? Opa, O ano man? Kabag-o pa ni mo dito, nataktak ka na yun. ilagi ko ganahan atong trabaho apa. Kapila na bitaw ti kasultihi, anak. Unya. Asa ka magtrabaho ron? Kuan pa? Ayaw kong ing na nga mag-standby na saga. Pa, Pangitag trabaho, Jipoy, ha?
Kundi ka gustong palayason, tiga. Oh, Unsa part? Magdancer ka sa bar? Opert, dako ba ko nung nagsweldo? Nawara ko ka? Padidi pa kasi mong trabaho kay di ka ganahan. Nya, magdancer di ka? Ano man, ganahan di ka na. Dili, pero dako magkita. Asam siguro ka mga playa na. Na ako nahibawan kong asa. Well, nindot magkaglawas. O gwapo sad ka. So, So, pwede ka na mong suway. Let's see kung unsay mga dance moves nimo. Usba ko no. Diyon sa niyo pagsayaw. ano na niyo? Kuya, Oh, di ba? Una hinungdan nga nung Yawa. dawat ko. Kay, yun ani man ako sa pagsayaw. Oh, yun ani. Manawagan mo. Oh. Good luck ni mo, part. Mo na gini. Muatubang na kong dakang tao ang sayaw. Paano ko? Pero kinatarong kining pagsayaw na ako para dahil buhatag na kong tip. Good job, Jepoy. Not bad for a first-timer, ha? Salamat, ma'am. O kung padayon na nimo, dako gikakitaan na. Mawang keep up the good work, Jepoy. Thank you kay ma'am. Oy, kadako gud aning gihatag ni mo nako, nak. May trabaho ka na di ay. Opa, Oh, mao ba? Asa ka man ka nung nagtrabaho? basta, ang pangutana pa. Bahala ka. Pero may na lang ni kaysa sa imong inahan. Oh, ay ba di si mama pa? Ambot lang. Magsigig lakaw niya, dugay kang mauli. Unya inag-uli, magsigig sapot-sapot kay way kwarta. Sige lang pa. Basin o sige overtime. Sabtal na sa mama. Wow! Digana og ihatag ni mong tip, God. Oh, gigrasyahan, ma'am. Padayon na. Oh, excuse me, ha? Naay mga nangabot. Okay na ko nini trabaho, ah. Bahala og dili ko ganahan. Pero dako makita. Kaysa akong trabaho atong nangagi nga gamay kay sweldo. Oh, Susan! Welcome back! Si mama? Recorded by Radio Mo TV. Ganun ni mas mama. Mudi nga tagdugay siyang mauli. Mula ag siya din eh. Ang tago ko. Dili ko mapakita niya. Dugay ka naman sa naging nauli gabi. Ayaw kong sugdi. Labad ning oko. Nga naman. Di na di ka pwedeng pangutanon karon ha? Ay, giing naglabad lagi ning akong Lisod ba guday na sabton? Alam ka suko ma. Mura mas ka guilty. Unsa tong gisulti nimo? Ayaw kong ing naana ha, Jepoy. Unya na pagtubag-tubag na ko kung makabuhi ka na si mong kaugalingon. Bisit man day mo. Mo pa'y nagsipok ning oko. Kay gano man. Kawa na sa kay kwarta. Nauro tayo mong kwarta gabi, ma? Unsa? Pay. Wala ko. As in? Nakahimo si mama ni mo, anak? Oo. Naluoy ko ni Papa kay munas ginawa in taon upang masahiro para lang magkakwarta. Kanya si Mama. Nagtuumi nga nag-duty.
Tuwa di, naglingaw-lingaw sa iyong laki. Oh, tempa. Ano mo ka? Babae lagi kay karon. Nansa di ka? Oh, kuan. Gisuwayan rin ako ang gihatag ni mama na ako nga dress good. Basin pa di ko, mababay ko. Nya, nababae na ka. Yabag. Babay, magyug ko. Muguyon lang ko. Pero, ang ayan sad ka. Pirmihan na. Sigurado ko nga, dakan kayo makagusto ni mo. Mayon na lang na. Para ba, makauyabsag ka. Bago di mo ni Ani, sirado pag gani ta? Gusto na ko nga mula ka og sayo sa amo, ma'am. Nahala sige. Pahuway na rin sa diha, kay mo kayod desad kag maayo o niya. Okay, ma'am. Ubay-ubay gano'n ang tao ron da. Murag ubay-ubay gano'n ang akong tip. Tarong ginin ako sayaw. Iguad ko kayo. Oh, si mama. Siya ka nang bagong liabot. Sabi ako baton. Makitan ko niya misayaw din eh. Jeffoy! Manao ko. Bahala na. Jeffoy, kadiyot ka! Boy, ko. Usa ba'y nasod si mong utok nga nisod ka man o gingunaan ng trabaho, ha? Nabuang ka na ba? Usa man? Magpagamit o magpa-table sa kag mga babae, ha? Ayaw kong iparehas si mo laki. Oh, Nahibaw ko unsay kalaki ni mama. Dili kay karon natin ka nakita dili sa bar. Maong ayaw na lang pagpakaroon nun pa. Daan palagi ko. May pag may pauli na lagi ko na yun. Pasabto na ko si ma'am nga nung pauli ko. Gawa mananghid. ayaw lagi pa. Oh, si Part Jiro manon. O si Papa? Jeffoy? Unsa ni? Unsa ni? Dong, Jeffoy. Mag-istorya. Dili na si Mama Ramoy. Dunay laing lalaki. Ikaw, may babae sablay ka. Ug si Jiro pag yun. Ang akong best friend. Nak, Pasabta ko! Tiburan akong babuang ini! Ano ni? Jeffoy, Dong. Dali, istoryahan ka na mo. Ay tinuod. Dugay naming buwag ni Papa ni mo. og nagsabot mi nga dili magpahibaw ni mo kay dili mi gustong mag-uol ka. Dong, wa na mi love sa usag-usa ni Papa ni mo. Pero gipadayon na mo nga magtipon mi sa usa ka bahay tungod ni mo, nak. Unsa man? Angay ba kong malipay ini? Nga nagtipon mo, tungod lang nako. Salamat ha. Salamat. Pero samot ko nga nasakitan nga nahibaw ko nga nagsakripisyo mo para nako. O para na mo'y kagawasan. Magpalayo ko ninyo. Anak, Ana, Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga higalang kaagi ni Jipoy nga taga Alaska Mambaling, Cebu City. Uban sa awit ngayon kipangayo, awit nga nagalahan, Show Me the Meaning of Being Lonely. Ang mong kaagi gibatan do sa radyo ni Carol Marie Cain, ugubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusab mga higalag, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papadap sa inyong nakalanlaing kaagis sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit.
Yadus lang nining tulumanon, handumanan sa usa ka with care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamilya. Ano pa da sa iyang kaagi karon? May kining sa kababay nga taga Kasambagan, Cebu City. Ang atong matatampo, nagdasingan nga Jamie. Jamie, wa pagyapon ka makadesign? Kon sugton bati ka? Wa pa. Grabe sad. Usa ka tuig hapit na mo ko nga nagpaabot sa imong tubag. Nga naman, di pala na kag pinaabot? Wa man, wa wi. Ug di sa na mahitabo kay seryoso ko nimo. Oh, kay kon mapula na ka, undangan na lang nimo pagpanguyab na ako. Jamie. Piha naman sa tao ni mo, day, oy. Imo magilisod-lisod ang tao. Day, mas gusto man gud na ako nga dugay-dugayon ang pagsugot niya. Para may bawaan ako ba kung seryoso ug bagyod siya nako. Kay ang tao nga dili seryoso, mo surrender gyud, di ba? Hinoon. Pero day, nakagusto na biya ka niya. Na, musurrender gani na siya na, magmahay gid ka. Enough nang hapit sa katuig nga pagpanguyab, oy. Sugpa na to. Tinuod ka, Jamie? Gisugot ako nimo. Oh, Justine, deserve man sa nimo kay taas kay kag pasensya nga nagpaabot na ako. Salamat, Jamie. Wow! Finally! Kamo na gyud. Nagbunga ra kita ng akong pag pinaabot ng imong amiga. At least, nahibaw ko nga dili ko nimo usikan. Kaya imo ko kong gihaguan before ko nimo nakuha, di ba? Siyempre, oy. Gipangandoy ka ti kag maayo. Unya, usikan ti ka. Di gina mahitabo. Oops. Sakto na na, B. Kinani na suya diri ha. So, kanasa magid ang kasal? Itaw nak, pagkasal na mo, parang makaapo na intaon may mama ni mo. Pa, wapagid na sa muna-una ni Justine. Uy, Sa pagkakaron, focus sa misa, tagsa-tagsa na mo katrabaho. kalusa pa magkatao na. Paabot lang pagod. Paabot talaga kita, anak pa. Happy anniversary, my love. Wow! May pa-flowers gihapon da. Oh, siyempre. Kinahanglan nga consistent ko sa tanang butang. Kung unsa ko pagpanguyab na ko nimo, maog yapon ko karon. Bisag 8 years na ta. Swerte gid kaayo ko nimo, my love. Here, na ako'y gift para nimo. Happy anniversary. Uy, unsa ni? Tanawa. Oh, love. Wow. Ang akong gipangandoy nga relo. Yes, my love. My love, thank you, ha? Thank you. Ako ni nga pingan sama sa kong pag-amping nimo. Kanindot sa feeling ani ni atas healthy nga relasyon. Nga, pinangga kay ta sa tong Paris. Huwag yung ko magmahay nga akong gisugot si Justine. Og siya na mo ay gusto na ko makauban hangtod sa hangtod. Jamie. Will you marry me? Justine. Yes! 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 Thank you! I love you! I love you, kayo. Recorded by Radio Mo TV.
Kami yung mo na-excite nga maghunahon na nako eh. Nga kaslo no na mo. Relax lang pa. Tagan pa kayo og angay andamon sa kasal. Excited na kay ko lang, excited na kay ko. Excited. Betaw. Pero nakalig, bantay gilas Justin ha. Nga naman pa. Usahay ang mga tao nga kaslo noon kay murag makulbaan nga murag naanay pagduha-duha sa kasal. Normal rin nga bation. Pero kinahanglan nga naalagi ka permi nga busabot o dili gid mo surrender niya. Okay pa. My love, nakoy akong problema. Unsa man na? Natakta ko sa trabaho. Unsa? Pero sige lang, sige lang. Mangita raw niya ko pagi nga makakita dayon kog laing trabaho. Unsa? Ikaw na mo yung nagbuhit ni Justin karon? Oday. Maghatagan ko ni og kwarta para sa iyang konsumo. O niya, okay na ni mo? Karon naman sa na ba? Ug usa pa, nagsige naman sa pangitag trabaho. Day, ana raman kinang relasyon. Kun kinsay wa, tabangan sa kung si kinsa may naa. My love, nadawat ako. May trabaho na gito. Maayo hinuon, my love. My love, salamat kayo ha sa tanan nimong natabang. Karon, ako na sa mamawi nimo. Ug kung makatigom na ta, magpakasal na ta. Kadlaw naman lang. Pero wa pagyapon mag-chat si Justin nga nauli na ba siya? Asa man di ka ning tawhana? Tuka na ra ba da? Matuog na lang ko eh. Sorry gid kayo. Nalupat mood ko. Nakatuog ko dayon pag-uli. Wala ko makachat mo. Mao ba? Wa man lang ka magkunahuna nga na nagpaabot sa imong chat kay nabalaka nimo. My love, sorry gid kayo ha. Tuosid ka. Ha? Oh, syempre. Mao may ingon niya nga gikapoy siya gikas trabaho. Nao ba? Yakin something nga ako ang nabidyuhan sa club gabi eh. Ahain ba? Tanawa. Ginoo ko. Naasige sabak-sabak ka lang mabay. Oh. Mabitay akong tuyo nga ni ako. Kipakit unti ka ani. O tanawa. Kung mo ba na iyang trabaho pagsabak-sabak sa laing babay? Tay, Sorry. Pero hubog ra ko gabi eh. nakato na kag pamakak na ako. My love, wala ko musulti nimo kay basinog. Di ko nimo tugtan. Nahibaw man day ka nga na chance nga dili ko musugot. Ngano ni padayon man gihapon ka? Sayop lagi ko. Oh. Mong sorry gid kayo, my love. Gipasaylo lang gihapon nimo? Oday, basta dili lagit sa mamabay. Okay ra nako. Kaklaro na. Day, ayaw na lang. Pasagdi ko. Nahibaw ko sa kong gibuhat. Milagro lagi nga nagkigwan-on-wan kag pakiginom na ko dinis Byron. Jamie. Di na ako kayang taguan pa. Ha? Taguon naman sa. Na-in-love na ko sa akong kauban sa trabaho. Pasailaw ako, Jimmy. Wala ko tuyo. Pasaylo ako. Wasan na ako tuyo ah.
Daan pagid lagi ko. Day. Nakailan na ba ko sa babae? Kaya ako sila gistalk sa Facebook. Haugabi ni mo? Minyo ang babae. Unsa? Mga kompany mo? Pakigistoryahin ng banas babae. May pagduda na kung daan nila. Mao ba, sir? Kay sukad nga miabot imong fiancé sa kumpanya. Tagduga na ka nga mauling akong asawa. O hinahinay siya kausab. Ingon ana sa nang nahitabo sa akong fiancé. So sa may gusto niyong buhaton? Ikaw man mo ay naay mas katungod kay bana man gyud ka. Gusto na ko nga isumbong nimo sila sa kumpanya. Wala ko'y trabaho. Nalipay na ka? Wa pa, Justin. Kay kuwang ra kayo ng butanga para makabawas ko nimo. Jamie. Magpaabot kong gabaan kasi mong gibuhat ni rin ako. Jamie. Diligid na ko matago ang akong kalagot ni Justin. Tungod sa kagrabing kasakit nga iyang gihatag nako. Og ako kahibaw kung kaya ba nako siya pasayloon. Dinhi na lang kutob. Og dagang salamat sa pagtaganing akong tambo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao katong nga higalan kaagi ni Jamie nga taga Kasambagan, Cebu City. Uban sa awit ngayang kapangayo, awit nga regulahan, siya ba ang dahilan? Ang mong kaagi gibahatan na sa radyo ni Carol Marie Cain, ugabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higalag, mga sukin di paminaw, kinasing-kasing kung kidapit sa papadal. Sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. Yadres lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina. Ano pa daw sayang kaagi karon? No kining usa ka lalaki nga taga Cagayan de Oro City. Ang atuman tatampo nagdasingan nga hari. Thank you! Thank you, ninyo! Thank you! Salamat ninyo. Mabdus na ka? Oh, Harry. Yes! Sa ato ba? Papa na ko! Dali aras panahon no, Hari? Mura ka no sa ama lang itong nanganak si Rhea? Karoon mag-5 anyos na ang inyong anak. Mawalagi ma? Kumusta man mo ni Rhea, nak? Okay naman ma. Nga nung nakapangutan na mga anak. Oh, walang. O pamangid masundi inyong kamagwangan, good. Lagi ma. Puhon ma. Basi na ana.
Abot lang na. Ria. Ay. Ay, kapoy ko. Pwede ayaw sa ron. Ha? Sige. Unsa? Nausap? Oo, bay. Uy, Sukad lang nga namin yun, may. Huwag mo siya gana, eh. ay. Sige na lang balibot. Wa man kahilain. Awa, masad bay. Sure, ginunong ko na, nga wa. Kay, pero meron na siyang nasbay. Nya, di sa na siya magsigi cellphone. Uy, basig di lang gitingali hilig ang imong asawa ng butanga. Mao sa nagduda na ko, bay. Nya, saan naman lang na. Nga kita mga lalaki, mangita ra kita og kining kapanghungawan sa atong lawas ng kalipay. Sumagod? Ba? Say gani, bay. Hunaw na kong dili mayo. Nga, unsa? Basin og mauraon niya niyang magtukbod na ko sa pagpakasa. Bayhari. Maunahan. Mao tani pananghit ko nimo kung okay ra nimo. Pwede bag anhila sa puyo sa memar dinhi sa ato. Wag na problema na ko, han. Gusto na ni Mus, Mimar. Ano kung budang kwarta kung mangabang pa siya, di ba? Namtay bakanting kwarto din ni Sato. Mula na ipagamit na to niya. Salamat kayo ninyo, Tireya, ha? Kuya Hari. Wa isa pa yan, Mimar. Unsa? Palitan ni mo mga lingerie si Ria? O bay. Yaman. Basin day ba, maura na kuwang sa mong sex life, di ba? Pasim ganahan siya ba? Aw, ikaw. Suway. Dayo. Unsa man ni? Tanawa na. Abi, Unsa man ni? Oh. Kasexy good ani nga mga underwear. sige sa. Nakaunaw na lang ko day ba nga basing ganahan ka. Ay, seryoso kita, Hari? Gipalitan ko ni mo, ani? Oo. Gana day. Wala may angay, uy. Tingali sa katong bag-o pa ta, okay ra. Pero, karon na, luod na king tanawon, uy. Ha? Ako pa nimo, no? Iuli ni mo kung asa ni mo palita. Kaya di ko mo gamit, ana. Dari ya. Recorded by Radio Mo TV. Why, Ipik? Wa man. Ako may naluoy ni mo, baby. Bay. Ako pa ni mo, no? Mangita na lang kaglaing kapahungawan na ng imong kainit. Unsa? Day, si ate ni mo. Nilakaw man, kuya. Gabi pa ko to si mauli. Mau ba? Nakatog na sad si Dodong, kuya. Mayo noon. Ikaw, wala kay klase ron. Wa man, kuya. Nindot day. At least makapahuway ka. Maulagi. Gamay na lang ang agwantahon. Pila na nagid ka buwan og mo-graduate na gid ko. Mayo kay na, Mimar. Nakay gustong isulti? Okay ra mo ni ate, kuya? Ha? Nganong nakapungutan mo ka na? Feeling man good na ako. Dili mo okay. Okay raman, mi. Doon na lang yung mga gidagmayng butang dili magkauyon pero madara mag-ayo-ayo. Swerte kayo si ate ni mo, kuya. Mimar. Gwapo ka. Pasensyoso. Unya, buutan pa yun.
Day, Kung ako pa'y naasawa ni mo, kuya, no? Lipayon, giti ka permi. ha? Unsay buot ni mong ipasabot? Ganahan ka. Suwaya na to? Mema. Eko. Ganun magpaduon mo ka na ko. Day. Kainit si mong kininawa, kuya. Mema. Ato ta siya mo kwarta. Unsa? Naay nahitabo ninyo sa imong sister-in-law? Ubay. Day, binuang. Lagi. Ya, unsa una lang ko na mumapdos to? Aw, kampantim sa kubay nga, dili ra. Nga akong gikabalakan. Basin masundan pa. Bayhari. Iuwan ko ganina na. Abli ko di ka pasulon kay gipangayuan kag ID. Mao lagi. Nagtuo manggod sila nga minor pa ko. Ginam-ginam na. Huy, kuya. Kuya, hinahinay lang. Mabdos ko. Unsa? Mauna, Kuya Harry. Mabdos ko. Magduha na kabuhan nga wa ko doawas akong binuwang sakit. Mauto nga nakadesisyon ko magpalit ko og pregnancy test. Og positive. Mabdos kit ko. Ginoo ko. Nakita ang ina kong pregnancy test sa imong kwarto. Oh. Saman magdos ka? Kinsay amahan? Rhea. Ngano ni? Nakita ang ina kong pregnancy test sa iyang kwarto. O positive. Sa ato pa mabdos siya. Oh. Tugaan! Kinsay amahan? Wa ka makaila, te. Unsa? Og wa na siya, te. Dili siya bubarog sa akong anak. Mem, Sa ni na ako, te. Kinipatol ko sa tao nga minyo. Kinuo ko. Minyo ang lalaki nga nakapamabdos ni mo. Oh, te. Kinuo ko, Mimar. Asa man ito ni mo gibutang imong utok ni patol magkaglalaking minyo. Sorry, te. Sorry. Memar, sorry. Nga wa ko'y nahimo. Nakasabot ko, Kuya Hari. Kung buto na unaon, sa masaginin akong tanan. Kung wa pati katintala, dili unta di mahitabo. Memar, Ayaw ko ganaon na, ah. Kaya na ko akong kaugalingon. Mangita na ko paagi. unsa? No. Mutabang ka kutob sa kumahimo. Kuya, Pangitaan tanig paagi, Memar. Wa na dinis, Mimar. Unsa? Wa na sa diya mga butang. Nanawag sa ko nila mama ganina. Wa daw mo ulit dito sa amo. Oh. Si Mimar nag-text. Ate Ria, ayaw kabalakan ako. Maukir ako. Nara ko'y kailaron nga anda mo tabang na ako, ti. Ayaw na lang magkabalakan ako. Magpakita raw niya ako puhunin niyo kung andam na ko. Og sorry kayo sa kong napuhat.
Nakonsensya kay ko sa nahitabo sa manghod sa kong asawa. Kay bisan unsaon, sadaan magud gihapon ko. Pero bisag unsaon ako pag-una-una, dili na ko kayang muangkon sa kong asawa bahin sa nahitabo namo si manghod. Lisod, tungod kay dili sa dako kaya nga mawa siya nako. Karon, mag-usa na katuig, sukad sa nahitabo ug hangtod karon, nagpabili ning tinaguan namong duha sa manghod sa kong asawa. Ug wa sa ko mahibaw kung asan siya karon. Pero nakasiguro kong nanganak na siya. Dinhi na ng kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mo katumang higalang kaagi ni Harry, nga taga Cagayan de Oro City, uban sa awit ngayon kipangayo, awit nga nagkalahan, yesterday. Ang mong kaagi, gibuhatan na doon sa radyo ni Jelly Haka, ugabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papadaw. Sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usakawit. I-address lang ni ining tuluminawan handumanan sa usakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handun sa sunod kayon, tagang salamat sa inyong pagpanda.